Atong ihalad kining santos nga misa alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, ilabi ng gayod sa mga nasud nga nagkabangi. Maingon man sa pag-ampo sa tagsa-tagsa kapanimalay nga maghari unta ang kalinaw niini. Sa ngalan, samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang kalinaw manaka ninyo. Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala aron mahimo kita ngangyan sa pagsaulog nining santos nga misa. Kaluyan nunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dado nunta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Gloria in excelsis Deo. Oh
Magampo kita, o Dios nga gianda mo, ug angay nga puloy-anan ng Espiritu Santo, diha sa kasing-kasing sa bulahan nga Birhen Maria, itugot nga maluluyon, pinaagi sa panabang sa mawang Birhen, nga mahimo kaming takos nga puloy-anan sa imong himaya, kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Dili na batiog kasubo ang kaniadto nag-antos. Sa miaging panahon, gipakaulawan niya ang Zabulon ug ang Neftali. Apan sa umaabot nga mga adlaw, himuon niyang nindot ang agianan latas sa dagat. Ang yuta unahan sa Jordan, ang Galilea nagipuy-an sa mga langyaw. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag. Ang nagpuyo sa mangiub nga dapit, gisidlakan na sa kahayag. Gipadaghan mo ang mulupyo sa nasod, Ginoo. Nagmaya sila diha sa imong atubangan. Sama sa pagmaya sa mga tao, inig kating ani. Ug ingon nga maglipay ang mga tao, inig bahin-bahin nila sa ilang inilog. Kay gigupok mo sama sa nahitabo sa Midian, ang yugo nga iyang gisangon, ug ang karga nga iyang gipasan, ug ang garoti sa nagdaog-daog kaniya. Kay sunugon daw sugnod ang tanang sapatos sa mga sundalo nga nagpaingon sa gubat. Ingon man ang tanang sapot nga natumog sa dugo. Kay nataw alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak lalaki. Ug siya ag magmando sa tanan, ug nganlan siya maalamong magtatambag. Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pakigdaan. Ang pulong sa Ginoo. Salmo Responsorio. Tay kangalan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Kaninyo kamong mga sulugoon sa Ginoo, tay kangalan sa Ginoo, tay kunong tangalan sa Ginoo. Karunong hangtod sa kahangturan.
gikan sa pagsubang hangtod sa pagsalop sa adlaw. Tay kunon tangalan sa Ginoo, labaw sa tanang kanasuran, mao Ginoo. Labaw sa kalangitan, ang iyang himaya. Kinsay sama sa Ginoo nga atong Dios, nga naglingkod sa trono sa kakitasan, ug nagadunga gikan sa langit. Ug sa'yo tanganan sa ubos. Kayanganan sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manakanhinyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni Lucas. Sa ikaunong kabulan sa pagmabdos ni Isabel, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret.
May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babay. Miadto ang anghel kaniya ug miingon, paglipay, ang Ginoo nag-uban ug nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibok pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel ug nagpalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay gikahimut-an ka sa Dios. Magmabdos ka ug manganak ug lalaki ug nganlan mo siyag Jesus. Mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan ug dili gayod matapos ang iyang gingharian. Si Maria mingon sa anghel, ulay ako, busa unsaon man pagkahimo niini. Ang anghel mitubak, mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini, ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Isabel. Giingon nga dili na siya mo anak. Apan karon, ikaunom na kabulan ang iyang pagsabak. Bisag tigulang na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios. Miingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo. Mahitabo unta kanako ang imong gisulti. Ug mibiya ang anghel kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. To Reverend Father Benjamin Trazo, team moderator sa Archdiocesan Shrine and Parish of the Immaculate Heart of Mary, Minglanilla, Cebu, bansayang mga kauban, Reverend Father Gerardo Matela, Reverend Father Socrates Kabanig, Reverend Father Jerome Yu, o Reverend Father Henry Bascones, maingon man sa atuang Apostolic Nuncio Emeritus to Korea and Mongolia, Most Reverend Osvaldo B.M. Padilla, Didi, sa atong mga pinasidungkang dinapit, Honorable Mayor Gerald Anthony of Talisay City, and Honorable Congressman Ria Gulias, Honorable Mayor Rajiv of Minglanilla, and Honorable Lislen Abilia Inad, and members of the Sangguniang Bayan sa Minglanilla, katawhan sa Dios, mga kaigsunan kong mga kaparian o mga kamadrihan, mayong hapon kaninyong tanan o malipayong piyesta kaninyong tanan. Ako si Bishop Patrick Daniel Parcon, ang obispo sa Diocese of Talibon. Sa wala kabalo sa asa ng Diocese of Talibon, Talibon is part of Bohol. So duha ka diocese ang Bohol, Diocese of Talibon, ako ang obispo, ug ang Diocese of Tagbilaran nga sa dili madugay biyaan na ni
Most Reverend Alberto S. Uy, kay karong umaabot September 30, siya ang mupuli ni Archbishop Palma nga mamahimo ang arsobispo dinhi sa syudad sa Sugbo. So, you will have a new bishop this coming September 30. Kay i-formal nga i-instalar siya isip bagong arsobispo sa Sugbo. Aniya kita karon nagkatigom sa pagpasidungog sa putli nga kasing-kasing ni Maria. Ang tibuok simbahan nagsaulog karong adlaw sa pagkarayna ni Maria, Queenship of Mary. Kansang putli nga kasing-kasing mao ang atong gipasinunggan ining atong kapistahan diri sa Minglanilia. May usa ka inahan nga usaray mata. Ano na siya anak nga gipaeskwela. Ug sa dihang gipaeskwela niya ang iyang anak. Ang iyang anak kanunay nga sungugon sa iyang mga classmate nga ang iyang inahan usaray mata. Ang bata gibati og kaulaw sa iyang inahan nga usaray mata. Ug mihangyo ang bata sa iyang inahan, "Ma, kung mahimo, ayaw nag-adto sa eskwelahan, ayaw na og tambong sa PTA meeting, kay maulaw ko, kay ang akong mga classmate kanunay nga magsungog-sungog kanako nga ang akong inahan usaray mata." Tuod man gituman kini sa inahan, wala na siya mo pakita sa tunghaan hangtod nga may-graduate ang bata ug ang bata eskwela sa high school, wa na gayud siya magpakita ug nagpaila nga siya ang inahan sa maong bata hangtod nga nakagraduate na ang bata sa kolehiyo. Kay bisan sa iyahang pagkainahan nga usaray mata, nganing kamot gayud siya kutob sa iyang mahimo, nagsakripisyo, naghimo sa tanan nga mga butang aron lang mapaeskwela ang iyang anak. Bisan tuod nga gikaulaw siya sa iyang anak. So to make the long story short, nakahuman og kolehiyo ang maong bata, umingon siya. Karon kay nahuman naman ako, gusto nako nga putlon ang akong koneksyon kanimo. Dili ko gusto nga magpakita pa ka sa akong kinabuhi, isip akong inahan. Everything must end. Sakit man sa maong inahan nga usaray mata, iya kining gidawat tungod sa iyang paghigugma o pagpangga sa iyang bugtong anak nga iyang gisakripisyuhan. Nahimong malampuson sa kinabuhi ang maong bata. O usa ka adlaw ni ana, gipangita siya sa iyang inahan nga usaray mata. Apan ang maong bata miingon, "Di ba giingon ko naman nga putlo na nako ang akong relasyon nganha kanimo." So miingon ang inahan, "Okay kung mao ka na ang imong gusto." Until nga nagkasakit ang maong inahan. Sa pagkasakit sa maong inahan, ang mga silingan sa maong inahan nga usaray mata mipadala og taho ngadto sa iyang anak. Nga buot siyang makikita sa iyang anak sa katapusan nga gayon sa dili pa siya mawala nining kalibutan. Ang bata tuod man miadto sa katapusang higayon aron makikita sa iyang inahan nga usaray mata. Apan sa pag-abot niya, patay na ang iyang inahan ug adunay sulat nga gibilin sa kiliran sa patayng lawas sa iyang inahan alang sa iyang pinangga nga anak. Ug mao kini ang sulat: "Alang sa akong pinalangga nga anak, karon higayon na ngano nga ang imong inahan usaray mata. Pasayloa ako nga nakahatag akong kaulawan sa imong kinabuhi.
Apan, gihimo ko ang tanan kutob sa akong mahimo nga mamahimong maayong inahan alang kanimo. Nagsakripisyo ako alang kanimo. Sa dihang bata pa ikaw, natawo ikaw nga usa ray mata. Gisungog-sungog ka sa eskwelahan kay usara ang imong mata. Isip usa ka inahan, sakit kayong palandungon, nga makabati ako nga akong anak ingnon nga usa ray mata. Mupauli ka nga maghilak sa balay, tungod kay kanunay kang gibuli o gisungog-sungog sa imong mga classmate nga usa ray mata. Hinungdan dong nga akong gidonate ang pikas kong mata aron makumplito ang imong mga mata. Ug mao kan ang hinungdan nganong aduna kay inahan nga usa ra ug mata. End of the story. Ang gugma sa usa ka inahan dili matupngan. Sayod ako nga daghan ang mga inahan nga niya karon dinhi. Sa inyong pagkainahan, nasayod ako unsa ang sakripisyo nga inyong gihatag aron lamang mapakatawo, mapadako, maamumahan, makalampos ang inyong mga anak. Sayod ako nga daghang mga inahan nga kutob sa ilang mahimo, himuon aron lamang sa kalampusan, kaayuhan sa ilang mga anak. Kung ang atong mga tawhanon nga mga inahan makahimo ni ana ngadto sa ilang mga anak, unsa pa kaha ang ato ang langitnon nga inahan, ang mahal nga Birhen Maria, kansang putli nga kasing-kasing, mao ang atong gipasidunggan karong adlaw. Ang putli nga kasing-kasing nga kanunay nga nahigugma. Pagigugma nga walay kondisyon. Sa makadaghan nga higayon, atong gipanamastamasan ang mahal nga Birhen Maria. Sa kadaghan nga higayon, atong gikaulaw ang mahal nga Birhen Maria. Sa kadaghan nga higayon, atong gilimod ang mahal nga Birhen Maria. Pinaagi sa atong pagpatuyang sa atong mga dautan nga mga binuhatan. Sa kadaghan nga higayon, atong gipahilak ang atong langitnon nga inahan tungod sa atong pagpili sa pagpakasala imbis sa pagsunod sa sugo o kabubuton sa Dios. Sa makadaghan nga higayon, ang atong langitnon nga inahan naghilak nga magtanaw kanatong iyang mga anak nga kanunay mga nag-away, kanunay nga nagdinumtanay, kanunay nga nagkabahin-bahin, kanunay nga nagdautanay sa usag-usa. Sakit sa usa ka langitnon nga inahan nga magtan-aw sa iyang mga anak nga magkaingon-ingon ang kinabuhi niini. Ang mga kasakitan o mga pag-anto sa bagang katawahan karong panahuna nakasamad sa putli nga kasing-kasing ni Maria. Ang pagpanamastamas, pagpamintaha sa kahimtang sa mga kabus, nagpatulo sa mga luha sa mahal nga Birhen Maria. Ang pagbaligya sa unod sa atong kaugalingon nga dungog ug sa pagbaylo sa atong mga prinsipyo ug baruganan sa tinagingting sa salapi dungog niining kalibutan nagsamad sa putli nga kasing-kasing ni Maria nga mao'y nakapatulo sa iyang mga luha. Ang mga pag-anto sa bagang katawhan karon nagsakit sa putli nga kasing-kasing ni Maria.
Hinungdan nga nining iyang kapistahan, siya naghangyo kanatong tanan. Kini ang panahon nga kita isip iyang mga anak, mubalik na ngadto sa Dios. Pinaagi sa pagpatigbabaw dinhi sa atong kinabuhi, sa usa ka matarong ug ligdong nga kinabuhi. Nga kutob sa atong mahimo, maningkamot kita nga ang prinsipyo ug baruganan nga gitudlo sa iyang anak, ang atong Ginoong Hesukristo, mao gayud ang atong pasidak-an ug puy-an sa atong kinabuhi. Kay mao lamang kini bugtong paagi nga mahatagan og kaharuhay kaayuhan ang kinabuhi sa kinabag-an sa atong katawhan. Hinaut unta nga sa atong pagdibusyon sa putli nga kasing-kasing ni Maria, ang atong mga kasing-kasing mahisama kaniya, a heart that loves. Ang kasing-kasing nga nahigugma, sama sa usa kapagigugma sa usa ka inahan nga bisan pa nga gikaulaw siya sa iyang anak, kanunay gihapon niya kining gihigugma. A love that loves unconditionally. A heart that loves unconditionally. Kasing-kasing nga muhigugma bisan sa mga tao nga dili angayan nga higugmaon. Kasing-kasing nga andam og tagana nga muhatag og pasaylo sa mga tao nga nakasala kaniya. Usa ka kasing-kasing kansang tumong og tuyo, mao lamang ang paghatag og kalinaw ug kalipay sa iyang mga pinangga nga anak. Mga kaigsuonan, a heart that loves is a heart that loves unconditionally, just like any mother in this world. Nahinumdum ko sa akong inahan, kanunay siyang pahilakon sa akong igsuon. Kanunay nga magpabuyag ang akong igsuon. Apan at the end of the day, kanunay gihapon niyang pasayloon ang akong igsuon. Og sometime, og hangtod nga usa ka adlaw ni ana, nakaingon ko, Ma, enough. Imong gispoil ang imong anak. Kanunay nimo siyang pasayloon, kanunay po kaniyang pahilakon. Muna, iabusuhan ka sa imong anak, kay gispoiled mo man ang imong anak. Mingon siya, Dong, pari man ka, nakalimot ka, nga ang gugma walay kondisyon, di ba? Igsuon ra ka, inahan ko. I know. My love to my brother is a brotherly love, but my love of my mother to my brother is a motherly love. Totally different from one another. Igsuon rako, inahan siya. The love of Mary who loves us unconditionally is a true love to all of us. Muna nga sa atong kinabuhi, kanunay kitang gipahinumduman sa mahal nga Birhen Maria. Ako inyong inahan. Kung unsa man gani ang mga kasakitan nga inyong giantos, kung unsa man gali ang ginagatan sa inyong kinabuhi, kung unsa man ang mga sakit sa kinabuhi nga inyong giantos, duol kamo kanako. Ihalad ang tanan nga ni sa putli kong kasing-kasing. Kay hupayon ko kamo. Saad kina sa mahal nga Birhen Maria nga dili gayud niya kawangon. Hinungdan nga sa matagaron ng unya, panahon sa atong mga problema o kasakit sa kinabuhi, asa kita paingon, muluhod, maghilak at tubangan sa putli nga kasing-kasing ni Maria, nangiliupo, nangayo og panabang, aron mahupay kita sa atong mga kasing-kasing.
She will never frustrate us. She will never abandon us. Dili gayud kita niya biyaan. Kay siya, inahan, magpakainahan. Biyaan ka man sa uban, apan siya, dili gayud mo biya kanato. She loves us unconditionally. Busa, dili gayud kita magpanuko sa pagduol kaniya. Kay siya, atong langit nung inahan. Ikaduha, ang putli nga kasing-kasing ni Maria, kasing-kasing nga kanunay nga mamati, a heart that listens. Duol kaniya. Share your stories to her, and she is listening. Dili siya musulti pagbalik kanimo. Apan, ang iyang putli nga kasing-kasing makigsugilanon sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing ug sa panagsugilanon sa putli nga kasing-kasing niya ug sa atong kasing-kasing adunay talagsaon nga realidad nga mahitabo nga dili nato maesplikar sa atong mga tawhanong pangnauna, that no logic can explain it. It's a communion of two hearts, the Immaculate Heart of Mary and the impure hearts of ours. Once they are united through our prayer, something magical, call it that way, or something spiritual will happen along the way. I remember, usa ka magtiayon, miadto kanako og mingon, Bishop, sorry to tell you, but everything is not working in our married life anymore. Niingon ka man, nga kung na may problema, muanhi minimo. But we tried so many things to make this married life work. But nothing. There is so much irreconcilable differences. The usual thing we hear. We decided to put an end to our married life. I said, okay, kaya nagpakasalman mo atubangan sa simbahan, mi-invite ko ninyo. Atubangan sa putli nga kasing-kasing ni Maria, you ask permission. You talk to Our Lady. Talk to the Immaculate Heart of Mary and ask permission nga inyong putlon ang inyong kaminyoon. Ug pamati sa tubag sa mahal nga Birhen Maria. So, ay idala na ko sila atubangan sa imahen sa mahal nga Birhen ug nagluhod sila ug mingon ko kanila, say the rosary together. At least kung inyo mangyang tumanon ang inyong desisyon nga magbulagay sa usag-usa, you prayed for one another for the last time through this Holy Rosary. So ako silang gibiyaan. After around an hour, I went back to them and I saw them hugging each other, crying, holding each other's arms. And I said, thank you, Mother Mary. And they lived happily ever after. There is this spiritual reality nga dili nato masabtan. So if ever aduna mo'y problema sa kaminyoon, do not go to a lawyer and file a divorce. Go to Mother Mary and ask for her help, because she is a mother that is willing to sacrifice for us. Karong adlaw, akong gisaulog ang ika-11 katuig sa akong pagka-obispo. Ordination day na ako karong adlaw. I'm celebrating it with you.
11 years as a bishop, 31 years as a priest, dili kini lalim. Daghang mga problema, mga pagsulay, nga akong nasinati. To the point nga mingon ko, enough. I'm giving up. Because, if you are a priest, you're always wrong. You can never be right. Daghan yung kag mga bashers, daghang mo criticize nimo. Even as a bishop, you're always wrong. Your priests are always right. Your people are always right, and you are always wrong. Ang imong mga sipyat i-multiply. Sakit, painful. Kay nobody remember the good things that you are doing, but the bad things. Kung masipyat ka, patay kang bata ka. They will place you on a pedestal, but the moment you made a terrible mistake or make a very unpopular decision in your life, everybody will bash you, everybody will criticize you, and everybody will crucify you in the cross of social media. Painful reality. But how did I survive? I always run to the Immaculate Heart of Mary, opening everything to her, my pains and suffering, because I know she is suffering with me. Nga matag patulo na ako sa luha at ubangan kaniya, sayod ako nga nagpatulo usab sa iyang mga luha. Nga sayod ako, bisan pa nga ang akong kasing-kasing niliputli, sama kaputli sa iyang kasing-kasing. Siya nagpabilin nga nahigugma kanako. I survived my 31 years in the ministry as a priest and 11 years as a bishop through her. The source of my strength sa mga panahon when everything is down and out and I have nowhere to go. In the Blessed Sacrament, together with Mama Mary, I will always say, give me the strength that you have when you witness your son being crucified. Sa dihang nasaksihan nimo, isip usa ka inahan ang mga pag-antos o kasakitan o kamatayon sa imong mga anak. Give me that strength so that I can persevere and I can go on as a priest and a bishop. Mga katawhan sa Dios, ang matag usa ka nato adunay mga pag-antos sa kinabuhi. There are so many people nowadays crying silently, shedding tears in silence because of so much suffering. Mga pag-antos nga usahay, makaingon ka, pasan mo ang tibuok kalibutan. Nga usahay, makaingon kita, tama na, I'm putting an end to my life. Hinungdan nga dakan kay mga suicide cases karong panahona. Hinungdan nga daghan kayo mga depression karong panahona, mental illness nga gi-struggle silently sa mga tao karong panahona. Apan ang mahal nga Birhen Maria nagpahinumdum kanato, it's okay not to be okay. Do lamang kaniya. Whatever is your suffering, pour it out to her. And she will make that painful, bitter suffering into a sweet suffering. Si Maria, adunay gitawag nga creative ability to transform every painful suffering in our life into a sweet, meaningful suffering. Kanang pait, malisod yung mga pag-antos, uban sa mahal nga Birhen Maria sa iyang putli nga kasing-kasing, himuon ka na niyang usa ka matamis nga pag-antos.
At the end of the day, bisan luyo sa maong mga pag-antos, makaingon ka, bulahan gihapon ako. Everything is a blessing in disguise. Because her heart is willing to suffer for us. Bulahan kita, nga doon na kita'y inahan, nga nahigugma ka nato unconditionally. Bulahan kita, nga doon na kita'y inahan, nga adunay pag andam og tagana nga muantos uban ka nato. We are so blessed as people of God, as children of Mary. Hinaut unta. And every decision sa atong kinabuhi, before we will make a very important decision sa atong kinabuhi, sa dili pa kita muhimo usa ka importanteng desisyon sa atong kinabuhi, we go to Mary and present everything to her. Her heart, her immaculate heart, will silently say something to our hearts that will make a difference in our life. Hinaut unta, ng iyang putli nga kasing-kasing, magtudlo ka nato, mamahimong mga maayong anak. As we celebrate the Jubilee of Hope, daghan karong panahuna ang nawad-an og paglaom. Apan ang atong presensya karong hapuna nining kapistahan sa putli nga kasing-kasing ni Maria, timailhan sa dakong paglaom nga nahabilin sa ato ang kinabuhi, sa atong katilingban, sa atong nasod. Our country is in trouble, but this is not a reason for us to lose hope. Kay aniya kita nagpabilin nga nagsimba sa Dios, nagdebosyon sa putli nga kasing-kasing ni Maria, nga kung mamati lamang kita nining putli nga kasing-kasing, musilaob ang paglaom sa atong katilingban. May our devotion to the Immaculate Heart of Mary will set fire to the hopelessness of our people, so that hope once again will become alive in our society. We are not a hopeless case. You are the hope of this country. We are the hope of one another. With Mary with us, who can be against us? With Mary as our ally, victory will be certain. Manindog ang tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa nang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, yanak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Yanak dili binuhat usag kinaiya samahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao alang sa atong kaluwasan. Mi kanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay nahimong tao. Tungod kanato gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw naman na siya ron matuman ng kasulatan. Misaka sa langit na nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik sa nga mamayaon na ron paghukom sa mga buyog sa mga minatay. Ngiyang gingharian walay katapusan.
Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagikan sa mahan ug sa anak, dungan sa mahan ug sa anak, gisimba siya og himayag misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi maabot nga kalibutan. Amen. Tapos sa iyang panaw dinhi sa yuta, ang bulahang Berhen Maria gipasaka ngadto sa langit o gipurong-purungan nga rayna sa langit ug yuta. Magampo kita ang mga masya alang kanato atubangan sa iyang anak. Muingon kita Ginoo dungga among pagampo. Nga pinaagi sa pagpangama sa among langitnong inahan, ang mga ubos ug mga kabos, mabayaw ug daling matabangan sa tanan nilang mga panginahanglan. Magampo kita sa Ginoo. Nga si Maria, inahan ug rayna, magdumala kanamo, pinaagi sa pagpakita kanamo sa dalan sa kasantos, ug sa pagtultol ug pagtabang kanamo. Sa ingon, dili kami mahisalaag ug mahimulag. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang langit nung rayna, sa kanunay, maglamdag kanila, nga nangatungdanan sa gobyerno, aron sundo nila ang maayo, diha sa ilang mapaubsanong pagserbisyo. Magampo kita sa Ginoo. Nga dinasig sa langit nung inahan, bugtong higugmaon sa matag usa ug sa matag pamilya, ang unsay gihigugma sa Ginoong Dios. Magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halandong Teofilo Kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga pinaagi sa inahanong pangama ni Maria, ang mga mulo sa mga kabos, mga masakiton, ug ang tanang na nag-antos, madungog ang ilang mga kalisdanan, mahupay, ug ang tanan nilang mga balatian, maalim. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa nga bukasyon sa pagkapari ug pagkareliyoso, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa pagpanuman sa imong buhat ug pagpangluwas, ang bulahang Berhen Maria, suod kayong nalambigit kang Hesukristo. Nagatagamtam unta namo ang imong panalangin, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mga igsoon, pagampo kamawaron nga ako ginyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. O Ginoo, sudungang mga pagampo ug halad sa imong mga magtutuo, nga gihalad sa handumana ni Santa Maria inahan sa Dios, aron makapaymuton ta sila kanimo o maghatag ka namo sa panabang sa imong kaluoy, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos.
santos nga mahan, Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayon magpasalamat kami kanimo kanunay ug sanang dapit, ug nga magadayig kami, magapasidungog mga wasangyaw kanimo, diha sa putli nga kasing-kasing sa Bulhang Maria kanunay Birhen, kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, ug sa walay pagkabanaw sa imaya sa iyang pagkabirhen, may pahimugso lang sa kalibutan, sa kahayag nga walay pagkapalong, nga mao si Kristo among Ginoo, ug busang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bagong awit sa pagdaig, duyog sab kami sa nanimong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa pag-ingon. Santos gid ikaw amahan, ug giday ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat, pinaagi sa imong anak sa Kristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi tanang kasantos, nagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo, sa tanang panahon nagatigom ikaw mga tawa lang kanimo, aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan, o sa kaputli nga gasa, ikahalada lang sa imaya sa imong ngalan, busa amahan, aniya kining mga gasa, himua kining balaan, pinaagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Kristo among Ginoo, nga misugo ka namo pagsaulog niining misteryo. Ni anang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo ug midayeg, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kaniyo pag-usabog midayig, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula lang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Amahan sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan. Sa iyang mahimayaon nga pagkabana ug sa iyang pagkayab nga naa sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi. Nagahalad kanimo nining santo subuhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kay muti pagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon na kapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugod kaming yalimahan sa ing lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himuwa kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa mga pinili. Una sa tanan, uban ni Maria, inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostol o mga martir, uban ni San Roque, among segundo patron, o sa tanang mga santos nga mong gisaligan, nga mutabang kanamo, pinagis ng makanunayong pangaliya, nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapayuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw o kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuo ug paghigugma ang imong simbahan nga nagpanaw dinhi sa yuta. Ang imong sulugoon si Leo among Santo Papa, si Alberto among obispo, si Jose ang among apostolikanhong tigdumala, ug ang tanang mga obispo, uban sa tanang mga pari, ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man naghiusa sa tibuok kalibutan. Mo po anguron padayon na sa imong kingharian ang among mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga bibiya na nining kalibutan. Naglaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga walay katapusan. Ikaw nga naghatag kanamo sa tanang butang, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong amahan, ug busa mangahas kita sa pag-ingon. Ama namo nga naa sa langit, pagdaygo ni mong ngalan, moabot kanamo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalaro namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylua kami sa mga sala, ingon na pasaylo kami sa kasala kanamo. Kung dili mo kami tugyan sa panulay, inunualawa sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa nang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug may layo sa nang kasamok, samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos.
Ginong Yesu Kristo, nangingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang panag-inigsuunay. Peace with you. Kini mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Magampo kita, o Ginoo, nangamuyo kami, aron tinugutan sa pagambit sa kaluwasan nga tunhay, kaming nagahandom sa inahan sa imong anak, magimayaw ta sa kapuno sa imong grasya, ug magtubo sa kaluwasan nga tunhay, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mga igsuon, dako usab natong kalipay, yanin atong pagsaulog sa Santos nga Misa, sa kapistahan, pagpasidungog sa 14 ka kasing-kasing ni Maria. Uban kayo nato ang atong mga pangulo sa gagabahanan. Una, ani agyod si Honorable Mayor Gerald Anthony and Honorable
Congressman Ria Golias. Hatagan na ito silang masipang pakpak. Pasalamat. Anausab ang atong amahan sa lungsod uban sa Kapikas, Honorable Mayor Rajiv, Honorable Leslie Abelia Inad. Of course, ana ang presensya sa atong sangguniang bayan, pinanguluhan ni Vice Mayor Elinito Peña, ug tanang mga konsehales sa lungsod sa Biglanili. Sa mga barangay kapitan, sa talang kabaryuhan nga naglangkob sa atong parokya, mga konsehales, ug sa tanang mga miyembros LGU no, nga mainiton kayong misuporta sa atong mga kalihukan ug atong mga panginahanglan. Hatagan nato silang masipang pakpak. Pasalamat. Of course, ato sang pasalamatan sila si Mr. and Mrs. Alvin Tan. Sa ngalan usab sa parokya, malipayon kay kita no, sa presensya sa atong mga kaparian nga nakikiusan nato sa atong kasaulugan. Ang pipila kanila mga kanhi, mga padrikura o assistant no, sa atong parokya. Ang uban, mga kaparian nga na-assign sa silingan nga mga parokya. Mga bag-upod sila no, sa mga assignments. Sama namo. Ang mga religious nga naa, nangalagad no, sa nining atong dapit, no, mga religious communities, uban sa nato sila karon. Hatagan nato silang sa masipang pakpak. Pasalamat. Nini atong kasuulugan, dako natong kalipay nga nakig-uban nato no, ang usa sa garbo sa Archdiocese of Cebu, ang kanhi Apostolic Nuncio Emeritus no, sa Korea ug Mongolia, Most Reverend Osvaldo Padilla, D.D. Ug labaw sa tanan atong linain nga pasalamat ngadto sa atong maid celebrant sa atong kasaulugan karon no. Sa ato nang nahibaw-an, nagsaulog siya no, sa iyang ika-11th Episcopal Ordination Anniversary. Karong adlaw gyud. Unya sa atong paghangyo nga siya'y mangulo sa atong kausulugan, wala gyud sa mobalibad. Munang dako natong pribilehiyo no, nga si Bishop nagsaulog sa anniversary uban nato karon samtang ato sa gisaulog ang kapistahan. Mga igsuon, atong pasalamatan si Most Reverend Patrick Daniel Parcon D.D., Bishop of the Diocese of Talibon. Ug kanatong tanan ilabi na sa atong mga parokyano sa ad hoc committee ug sa tanan nga naglihok ug mitabang aron magbalampuson ang atong kasaulugan. Kanatong tanan ihatag nato ang masipang pakpak. Pasalamat. Labaw sa tanan atong itudol ngadto sa mahal nga inahan ang putli nga kasing-kasing ni Maria, ang atong pasidungog pinapaghatag niyag masipang pakpak. O pinakamasipag pakpak sa labing makagagahom nga Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Iduko ang inyong mga ulo alang sa panalangin. Ang Dios nga pinagi sa panganak ni Santa Maria Birhen na higugma sa pagtubos sa kaliwat sa mga tao, maghupungta kaninyo sa iyang panalangin. Amen. Sa kanunay sa nang dapit, malabanan unta kamo sa Birhen, pinaagi kang kinsa, nahimo kamong tako sa pagdawas magbubuot sa kinabuhi. Amen. O kamo nga karong adlaw nagkatigom, nga manasigo naron pagsaulog sa piyesta ni Maria, magdalaunta ug mahagasa nga sa mga kalipay nga espirituhanon ug sa mga ganti nga langitnon. Ug ang panalangin sa makagagahom nga Dios, Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo, mukunsa dunta diha kaninyo, ug magpabilin hangtod sa kahangturan.
nahalad ng santos nga misa dadang kalinaw o gugma ni Kristo. Happy Fiesta sa tanan. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaha kaninyo. Manaas. Mga igsoon uban ni Father Mike Fortich, ato kining ihalad kining unang misa novena in honor of Senior San Roque. Alang ka natong tanan sa atong mga pag-ampo o mga katuyuan. Ato sab nga iapil sa tuwang mga pag-ampo ang atong mga parokyano, mga kaila, mga kaigsuunan nga mihangyo nga magpaampo kanato. Lakip na ang tanang mga kalag-usab sa purgatorio. Atong pangayoon ang kapasayloan sa mga sala, labi na sa atong mga minahal sa kinabuhi nga nahiunan na kanato o kadtong dinhi gilubong sa atong Parish Columbari. O gani mahimo kita ngayon sa pagsaulog dining santos nga misa, maghinusol kita sa atong mga sala. Ang akong kasalanan walay pag-limot, isugilon ko sa'yo kamay nga kining alahaot misalig lahamang sa kayo mo. Luyan mo na o pinuwag tanga ang akong kasalanan ug ang kaluwasan akong ipahabot ipagkanauhog mo. Kaluyan ang dagita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala danon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Karon ding adlaw atong gisaulog ang Queenship of the Blessed Virgin Mary, Santa Maria Birhen o Graina. Magampo kita, o Dios nga naghimo sa inahan sa imong anak, nga among inahan o Graina, itugot nga maluluyon nga tinabangan siyang pangaliya, makadangat kami sa himaya sa imong mga anak, diha sa gingharian sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi og hari ban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa ang sinugdan sa basahon ni Ruth. Sa panahon nga ang mga maghuhukom maupay nagmando sa Israel, may gutom ni adtong nasura. Busa usa ka taga Bethlehem sa Huda, uban sa iyang asawa ug duha ka anak nga lalaki, miadto sa nasod sa Moab, aron pagpuyog makadiyot didto. Si Elimelech namatay ug si Naomi na lamang ang nahabilin, uban sa duha niya ka anak nga lalaki. Kining duha naminyog mga babae nga taga Moab. Ang una mao si Orpha ug ang ikaduha mao si Ruth. Tapos sa mga napulo ka tuig nilang pagpuyo didto,
Namatay usab si Malon o si Kilion o si Naomi na lang ang nahabilin. Nakabalita si Naomi nga gipanalanginan sa Ginoo ang iyang katawhan, pinaagi sa paghatag kanila maayong ani. Busa nangandam siya pagbiya sa Moab, uban sa iyang mga umagad. Niining tungura, mihilak na usab sila sa makusog. Unya si Orfa mihalok sa iyang ugangan ug nanamilit ug mipauli sa iyang katawhan. Apan si Ruth, wala gayud mubiya kang Naomi. Unya si Naomi miingon kang Ruth, ang imong bilas mipauli na sa iyang katawhan ug sa iyang Dios, kuyog kaniya. Apan mitubag si Ruth, ayaw ako agdaha pagbiya kanimo, ug ayaw ako pugni sa pagkuyog kanimo. Bisan asa ka paingon, mukuyog gayud ako. Bisag asa ka mupuyo, adto usab ako puyo. Ang imong katawhan mahimong akong katawhan, ug ang imong Dios mahimong akong Dios. Ingon ni ana ang paghibalik ni Naomi gikan sa Moab, uban sa iyong umagad nga si Ruth nga taga Moab. Miabot sila sa Bethlehem sa pagsugod sa ting-ani sa Sibada. Ang pulong sa Ginoo. Daiga ang Ginoo, kalahag ko. Daiga ang Ginoo, kalahag ko. Bulahan sa kansanabang mawang Diyos ni Jacob, kansang kalaunan ana sa Ginoo nga iyang Diyos, na nagabuhat sa langit ug sa yuta, sa dagat ug sa tanan nga naa kanila. Daiga ang Ginoo, kalahag ko. Nagmatinumanon hangtod sa kahangturan, nagaamping sa katarong alang sa mga gidaog-daog, naghatag og pagkaon sa mga gigutom. Ang Ginoo nagataling kawas sa mga binilanggo. Ang daiga ang Ginoo, kalahag ko. Ang Ginoo naghatag o kahayag sa mga butang. Ang Ginoo nagatabangan sa mga nahilog kata. Ang Ginoo nahigugma sa mataron. Ang Ginoo nangalipod sa mga langit. Daiga ang Ginoo, kalahag ko. Gitabangan niya ang mga ilog balong, at ang iyang gibaw ang mga dautan. Ang Ginoo maghari hangtod sa kahangturan. Ang imong Dios
Diyos o Sion, hangtod sa kantanang kaluwatan. Hallelujah. Daiga ang Ginoo, kalahag ko. Ginumanakan ninyo. Ang santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Sa pagkadungog sa mga Parisiyo nga ang mga Sadusiyo gilupig ni Jesus sa katarungan, nagpanon sila sa pagduol kaniya ug unya usa kanila nga nagtudlo sa balaod. Misulay pagbitik kaniya pinaagig pangutana, magtutudlo nangutana siya, unsa man ang labing dakong sugo sa balaod? Si Jesus mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong hunahuna. Kini ang labing dako ug ang labing importanteng sugo. Ang ikaduha nga labing importanteng sugo sama sa una. Higugmaa ang imong isikatawo ingon sa imong kaugalingon. Nagsukad ni ining duha ka sugo ang tibuok balaod ni Moises ug ang mga pagtulunan sa mga propeta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Father Mike Fortich, mga igsoon ko na ni Kristo, maayong gabi kanyang tanan. Duha ka wali or preparation sa akong gihimo karon migsoon. Ang una is kabahin sa Queenship of the Blessed Virgin Mary, kay karong adlaw ato mang gisaulog ang pagka-rayna o patrona ni Maria sa Kabisayaan. O ikaduha nga bahin is kining atong kasaulogan karon, kining nobinaryo ni Senyor San Roque. Matag higayon nga magampo ta sa Santos nga Rosario kung nakabantay mo maigsoon. At the closing prayer, we pray that Salve Regina, Salve Regina, Mater Misericordiae, di ba?
Kay ba mo kung siya pasabot na? Hail Holy Queen. So muna no nga we addressed Mary as Queen. Ug tuod maigsoon, since Jesus her son is a king, so his mother Mary is the queen. And they also consider the words of Elizabeth sa dihang mibisita si Maria ngadto sa iyahang paryente nga si Isabel nga mabdos og unom ka buwan niadtong tungura. Nalipay kayo si Elizabeth nga nakakita ni Maria, and she greeted Mary with honor, calling her Mother of my Lord. No? Sus pagkabulahan ako nga ang inahan sa akong Ginoo mibisita kanako. Mary, as our queen, she is model of virtues. She remains obedient to the will of the Father and submissive to His ways. Even if Mary is queen, she places herself at the service of God, and she always stands at the foot of the cross. She never left the side of Jesus until His death. Ingon ni ana maigsuono ang kanabang commitment, dedication ni Maria sa iyang fiat, sa iyang pangingon, yes, mahimo kong inahan sa Ginoo. Even if she is queen, she remain responsive to God's call. Simple and humble. Gani ang kinabuhi ni Maria atong masummarize diha sa mga pulong ngayang giingon sa pagbisita ni Archangel Gabriel, "Behold, I am the handmaid of the Lord, may it be done to me according to your word." This is actually primarily the reasons why we give so much honor to the Blessed Virgin Mary. No, muna nga hagit na to nga manag-ing ta sa mahal nga Birhen Maria nga nahimong bulahan sa tanang mga babayi o nahimo siyang puno sa grasya because of Jesus. Uban gani kanunay ang Ginoo sa ato ang kinabuhi, mahimo pud tang bulahan, mahimo pud tang puno sa grasya. Mo na sa maigsuono nga hagit na to nga atong paapilon ang Ginoo sa ato ang mga plano, atong pasudlon ang Ginoo diha sa ato ang tagsa-tagsa ka pamilya, atong kanabang iapil ang Ginoo sa atong mga desisyon sa kinabuhi. Muna nga sa atong kinabuhi maigsuon, kung naa gani uban ang Ginoo, mahimo gid tang bulahan og puno sa grasya. Og mao nay nahitabo ni Senyor San Roque. Si San Roque maigsuon, kahibaw gid siya the reason and the purpose why we are here, to serve, to love, and to worship God. Kahibaw gid siya maigsuon kining ebanghelyo karon nahimong buhi diha sa kinabuhi ni San Roque, loving God and loving our neighbor. We can truly love God, we can truly say that we love God by loving our neighbor. Mao gini say konkreto kayo maigsuon nga kana bang paghigugma sa Dios, kanang cross sign. Di gid pwede nga moingon ta nga pwede nahigugma ko sa Ginoo nya di lang ko mahigugma sa akong isig ka tawo. Matod pa bakakon ng tawhana nga moingon nga I love you Lord, pero wa man gani sa mahigugma siyang isig ka tawo nga kada adlaw niyang makita. Og mao ni gihimo ni San Roque maigsuon, no? Dato man ni si San Roque, but the moment his parents died, he came from this wealthy family, og tuod naa siya bahin sa iyang katigayunan, og ang iyang gibuhat, iyang gibaligya ang bahin, ang halin ang iyang katigayunan, og ang halin iyang gitabang sa mga kabos, pagpadayag sa iyang konkreto nga paghigugma sa Ginoo. And so he went to a pilgrimage, human niya na buhata. O matod pa sa istorya,
nga daghang mga tao natakbuyan og sakit og iyang gitabangan tanan nga iyang natambalan na nga ayo. Tanan nga iyang natambalan na nga ayo. No wonder ang gisuwat sa pangan ni San Roque diha sa Sacramentary, Saint Rock nga open and close parenthesis, healer. Tanan nga napandungan siyang kamot na nga ayo. Diha ko'y kasinatian maigsoon nga di na ko malimtan ni adtong August 16. Unsa man ang August 16? Mao gid ang pista ni San Roque. Sus, ning tukar bitaw na ang akong gout. Pagkagabi pa ana, pagka August 15 nakabantay nako, sakit-sakit akong tiil da, sakit ilakaw, sakit itunob. Kay pertin akong kaon og dugo-dugo. Kay pagka August 14 amo man tong installation. Sus, August 14 sa gabi diha may litson niya naay pakapin nga dugo ba. Sus, kaon kong dugo-dugo. Pagkaugma diha man ko'y blessing. Sus, ang gihalad, ang gi-offer, gipakaon kay kana mang fresh lumpia nga naay daghang mga mani. Sus, hala. Maayo yung kombinasyon na. Pagkagabi sa August 15, sakit na akong tiil, nakulbaan ako, ayay, kuyaw ni mutukar akong gout na. O niya, pag August 16, diha ko'y misa 7:30 buntag. O niya, ni matak, ni bangon ko og 6:30. So pagbangon ako 6:30, sakit gid akong tiil. Di gid ako matunob. Sus, nangita ako ang arkoksya. Naamang ko'y gipalit nga arkoksya. Tulo to ka klase, 60 milligrams, 90 milligrams, o 120 milligrams. Pagbalhin ako, Dress Alliance, gibit-bit ko gito. Nagsigi kong pagitaw, di gid ako makitaan. Asa ka to ako gibutang ha? Sus, sige kong pangita, asa gito na ako gibutang tong, kay inom kong arkoksya, kay para makamisa ako. Sus, magi ko kitang arkoksya. Naghuna-huna na lang ko, mga at 7 o'clock, manuktok ko sa tupad sa kong kwarto. Kay siya akong pamisahon, sakit magid akong tiil. Di ko kapit katunob, samot ang ilakaw, sakit. O niya nakahibaw jud ko nga, mutukar gani din akong gout, duhag yun kaadlaw, mag-antos ko. Duhag kaadlaw, kay nighubag niya. Di pa na mo musabsay na yun. Sus, ako ay sakit yun. Mutuumog sa dili, wadyo ko ilaing gisangpit. Pista man to San Roque, August 16. So San Roque, imo man jud rong pista ron. Na ako'y misa, di ko kahimog misa, kay sakit kaya kong tiil. Ayuha ko sus, naglingkod na ko. Wa mako'y tambal nga nainom. Naglingkod ako. At 7 o'clock, kay manuktog ko sa akong tupad sa akong rumba. Sus, pagtunob na ko sa akong tiil. Wa naman sakit, di naman gidingon nga sakit, matunog naman. Kunya, akong gisapatusan. Pag 7:30 ako ining misa. Wa ko kahibaw live streaming itong misaha. Gani ko ninyong i-review kanang sa St. Joseph National Shrine, August 16 nga misa, 7:30 buntag. Ako'y nagmisa niya na. Ako yung gitestimony nga ako konkreto yung kung natagaan o kining milagro rong adlaw nga naayo ko sa ko ang gout. O mauna nga tanawa Saint Rock healer. Kung doon na tayo igo nga pagtuo, we can even say to this mountain, move from here to there. No? Ngilngiga sa. O mo nag-iingos Ginoo maigsoon, prerequisite to every healing is our faith. Miracles do happen to people who have faith in God. O mo na, sa panahon nga buhi pa San Roque, tanan nga napandungan siyang kamot ng ayo. Hangtod nga siya mismo nasakit. Ya, nduta bitaw maigsoon, kini bang mga lagad kasi imong isig ka tao? Tanawa ra gyud. Mga lagad gani kasi imong isig ka tao, tabangan usab ikaw sa Ginoo, di kanya pasagdan. Nga naman, sa panahon nga nasakit si San Roque, way nagatiman niya, apan naay gipadang Ginoo usa ka iro mabitan ang tupad siyang imahin na iro diha dili na siya kabaw ha
No? Iro na siya. Iro sa usa ka kabalyero. No? Nga, matag adlaw kanang mga iro, magkuha og pan sa lamesa sa iyang agalon o iyang ihatag dadon ngadto kang San Roque. Nakangiga sa. O mao na siya milagro maigsuon ba? Tungod niini, tungod sa iyang kamanggihatagon, tungod siyang matinabangon, nahimong bulahan si Senyor San Roque. Sama sa mahal nga Birhen Maria. Nahimo siyang dato at tubangan sa Dios. He gains heavenly favor. So muna sa maigsuon, no? Nga hagit na to. Let us be like Saint Roch, like the Blessed Virgin Mary, nga andam ta sa pagtabang sa itong isigataho, labi nas mga nanginahanglan. Let us be generous for whatever blessings we receive from the Lord. Those are not only meant for ourselves, those are also meant to be shared. Atong hinumduman that no one has ever become poor by giving. If much is given to us, more is also expected from us. Gani si San Roque, he freely had chosen to love and serve God. Ang kwarta, ang bahandi, ang mga butang nga iyang nahuptan, iyang gigamit sa pagpasidungog sa Dios, pinaagi sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Dako ning hagit na to maigsoon nga di ta magpagapos o magpaulipon sa mga bahandi aning maong kalibutana. For everything belongs to God. Everything is freely given. No? Kining tanan hinulaman man ni. Even the life that we have is borrowed. Everything is freely given. Our life, our health, our talents, our resources and skills, our abilities, ato ning gamiton pagpasidungog sa Ginoo. Nindot kini ebanghelyo karon migsuon, ang kontrito nga paghigugma sa Dios makita dihas paghigugma sa atong isigkataho. Loving God must be seen in our love for our neighbor. Dili gyud nato pwede nga kutob natas ampo. Di pwede kutob natas simba. Di pwede kutob natas Bible study or prayer meeting. Pero way buhat sa kaluoy. Way buhat sa paghigugma. Bisan kaming mga pari, we have no business in running a parish if we do not engage in the works of charity. An act of charity is equally important to ritual worship. An act of charity is equally important to ritual worship. Di pwedeng ampo ratakutob. What is the value of a virtuous life if it be a life without love and mercy? I would like to end my homily with this beautiful experience. Years ago, before the pandemic, nibisita ko sa akong auntie. Niya, aktibo man di kay siya sa BLD. Aktibo kay sila sa BLD dito. O niya, kanang, ang ilang grupo, naa sila'y mga buhat sa kaluoy ba? Mga buhat sa paghigugma. Every Tuesday and every Thursday, after attending the Holy Mass, they would visit the nursing homes. Ang mga masakiton, ilang bisitahon. Ilang atimanon, kaliguon, limpiuhan, tanan. Muna ilang buhaton every Tuesday and Thursday. Og tuod, inig ka Wednesday and Friday, lahi sad. Ilang buhaton. Naa sila'y gitawag og Meals on Wheels. Tanan nga mga homeless, tanan nga mga way kaon, naa sila'y giprovide nga mga pagkaon nga ihatag ngadtos mga nagkinahanglan. Nakaingon ko ba ninduta sa nintambong na sila sa Santos nga misa, naa pagid konkreto kayo ang ilang mga buhat sa paghigugma, mga buhat sa kaluoy. Oh, this is it. No? Gamito na to ang atong talento. Gamito na to ang mga bahandi. Gamito na to atong mga skills and abilities. Iuli na to sa Ginoo, pinaagi sa pagserbisyo sa atong isigkataho. Sama ni San Roque, sama sa mahal nga Birhen Maria, mahimo tang bulahan
atubangan sa Dios. Amen. Manindog palihog. Tapos sa iyang panaw dinhi sa yuta, ang bulahang Birhen Maria gipasaka ngadto sa langit o gipurong-purungan nga rayna sa langit og yuta. Magampo kita nga mangama sa siya alang kanato atubangan sa iyang anak o kita moingon, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga pinaagi sa pagpangama sa among langit nung inahan, ang mga ubos ug ang mga kabus, mabayaw ug daling matabangan sa tanan nilang mga panginahanglan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga si Maria, inahan og rayna, magdumala kanamo, pinaagi sa pagpakita kanamo sa dalan sa kasantos ug sa pagtultul o pagtabang kanamo sa ingon dili kami may salaag ug mahimulag. Magampo kita sa Ginoo. Dungga ang among pag-ampo. Nga ang langit nung rayna sa kanunay maglamdag kanila nga nangatungdanan sa gobyerno aron sundon nila ang maayo diha sa ilang mapaubsanong pagserbisyo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga dinasig sa langit nung inahan, bugtong higugmaon sa matag usa ug sa matag pamilya, ang unsay gigugma sa Ginoong Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang alamdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga pinaagi sa inahanong pangama ni Maria ang mga mulo sa mga kabus, mga masakiton ug ang tanang na nagantos madungog, ang ilang mga kalisdanan mahupay ug ang tanan nilang mga balatian maalim. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo nga mong Dios, pamatia og dungga ang among mga pag-ampo. Matagamtam unta namo ang imong panalangin pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen Maria o ni Senyor San Roque. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mangigsuon pagampo kamo aron ang amo og inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Sa among paghandom sa bulahan nga Birhen Maria, nagahalad kami kanimo Ginoo sa among mga gasa nangamuyo nga magtabang unta kanamo ang pagkatao ni Hesukristo nga mihalad ganha kanimo siyang kaugalingon nga gasa nga walay buling didto sa krus pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay og makagagahom sa tanan. Ang ngayong matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Magdahi kami magpasidungog magsangyaw kanimo diha sa piyesta ni Maria Rayna sa langit og sa yuta. Sa kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo sa walay pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga walay pagkapalong nga mao si Jesucristo among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa kabagong awit sa pagdaig sa walay hunong nga pagingon. Santo
sa kahagahuman. Puno ang langit o Yuta sa imong maya. Usana sa kaitaasan. Unang nag-aahanhin sa usahan na sa kahitaasan. Santos ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pahan, may pasalamat kanimo, may pikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mi pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bagong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo bumalikan. Aron paghandom sa kamatayon na pagabanhon ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahaning pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang og moalagad kanimo, himuang nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa ni Jose among obispong tigdumala ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay. Malauman nga banhaw sila ug ang tanang ngamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong kaluy kaming tanan. Imo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos ni San Roque nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila ami kaong daygon, ami kaong himayaon, pinagi na Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan.
Karon nagampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong itudlo kanato sa atong manlubos. Ama namo nga naa sa langit, pagdaygo ning mong ngalan, moabot kanamo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalaro namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Upasaylua kami sa mga sala, ingon nagpasaylo kami sa kasala kanamo. Kung dili man kami tugyan sa manulay, inunua lawasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Natagi kami sa kalinaw ning panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa salag may layos tanang kasamok. Samtang paabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manlubos. Kay mo man ang himalian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo nagulgas mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, itanawa mong mga sala kanilang pagsalig sa imong simbahan, nagsibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ipakita na karon ang pag-inig sa unay. Sa Diyos na nangangawatan sa sala sa kalibutan, kanuoy kami. Pero sa Diyos gawahagtan sa sala sa kalibutan, kanuoy kami. manangin kami sa Mga igsoon, kini mao sa Jesucristo atong Ginoo, siyang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan gidapit alang sa iyang bangkete. Magampo kita, o Ginoo, man kami makakalawat, nangamuyo kami kanimo, nga sa pagsaulog namo, nga matinahuron sa handumanan sa mahal nga Birhen Maria, mahimo unta kaming takos sa pagtambong sa bangkete sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Malingkod palihog alang sa mga pasalamat o mga pahibalo. Mga igsoon, atong daygon og pasalamatan ang labing makagagahom nga Dios alang sa kalampusan nining atong unang adlaw nga misa novena. Kabahin sa atong malipayong pagsaulog sa kapistahan sa segundo patron sa atong parokya, Senyor San Roque de Montpelier, pinakamasipang taktak ngadto sa atong labing mahigugmaon nga Dios. Pasalamatan usab nato ang tanan kansang pag-alagad nakatampo alang sa maampuon og solemne nga kasaulugan sa Santos nga Eucharistia. Ang ato ang choir, altar servers, lectors, cantor, collectors, ushering team, social communications ministry, extraordinary ministers of Holy Communion,
Mother Butler Mission Guilds ug altar arrangers. Ang mga pilgrims nining unang adlaw nga Misa Novena mao ang atong mga kaigsuunan nga gikan sa Zone 1 nga naglangkob kini sa mga kapilya o komunidad sa San Jose Good Shepherd, Panagdait, Upper Panagdait, Kawayan, Verano Hills, Mount Carmel, Mahayahay, Orchard Drive, Greenville, Villa Salud, Vervonday, Jesuit Community, Religious of the Good Shepherd, o ang congregations of the Brothers of the St. John. Kinasingkasing pasalamat ngadto sa mga sponsors nining adlaw. Salamat usab sa coordinators of the day nga mantinud-anong nagtabang sa pagpahigayon o pagpasayon sa atong mga kalihukan. Hatagan nato silang tanan sa masipang pakpak. Pasalamat. Alay nining unang adlaw nga Misa Novena, dako na katay nga ang nangulo sa atong kasaulugan mao ang kasamtangang team member sa Archdiocesan Shrine of St. Joseph sa Mandaue ug ingon man ang President sa Cebu Caritas Incorporated, lumad nga taga Pio del Pilar, Danao City ug ang atoang team member sa parokya sa Alliance of Two Hearts kaniadto. Mga igsuon, pahalipay o pasalamat atong ihatag kang Reverend Father Alex Kula Jr. Pasalamat usab sa mikon celebrar karon ang atuang kasamtangang team member sa parokya sa Alliance of Two Hearts, Reverend Father Mike Fortich. Mga pahibalo, una, sa umaabot Agosto 30, Sabado, bispera sa atong fiesta, ipahigayon ang foot procession sa imahe ni Senyor San Roque, humandayon sa alas 5:30 nga Misa Novena. Giawhag ang tanan sa pag-apil o pag-uban ni ini. Ikaduha, sa adlaw nga kapistahan sa atong segundo patron sa Agosto 31, Domingo, alas 9 sa buntag, paghimuon ang solemn concelebrated High Mass uban ang canonical installation sa atong bagong team of pastors nga panguluhan sa Chancellor sa Archdiocese of Cebu, Reverend Monsignor Renato Beltran Jr. Ikatulo, ugma, ang pilgrims ug sponsors sa atong ikaduhang adlaw nga Misa Novena mao ang atong mga kaigsuunan nga gikan sa Zone 2 sa atong parokya nga naglangkob sa mga kapilya o komunidad sa Kabulakan, Caberia, Verano 2, Santa Ana, Kapakulan, Santo Niño, Banawa, Golden Vale, Santa Rita de Casia, Upper Santa Ana, Green Meadows, Rosalina Village, ug ang Our Lady of Fatima. Daghang salamat sa atong padayon nga pagsangpit sa ganhanang pangaliya ni Senyor San Roque, maangkon unta nato og sa atong banay, grasya ug panalangin. Ingon man ang kaayuhan sa atong mga balatian sa lawas ug kalag. Amen. Viva Senyor San Roque! Sa dili pa na mo ihatag ni Father Mike ang katapusang panalangin, dako na kong pasalamat sa atong team of parish priests nga na-assign karon dinhi sa Alliance of the Two Hearts, Banawa. Pinanguluhan sa team moderator, Father Michael Raipan, sa iyang makauban, si Father Mike Fortich o si Father Lucas Inok. Dako na kong pasalamat tungod kinangutanas Father Mike Fortich. Father Alex, unsa ni mga boxes nga naa sa kilid? Sa boxes sa alay kapwa na Father Mike, sa pwede rin nagkuhaon ninyo kay sa among time Father Mike, mao ginay kanang usas mga nahimo nga resource mobilization sa Cebu Caritas. Ingos Father Mike nga ipadayon lang ni namo Father Alex o niya kanang amo gyapon ning ihatag sa for Cebu Caritas kay dako man kaayo ang inyong giatiman 176 ka parishes. Akong inas Father Mike nga, Father Mike, pwede na nagamito ninyo sa inyong parish caritas, basad intended for charity. Ingas Father Mike, ayaw lang Father Alex,
kanang ihatag lang ni namo ngadto gihapon sa Cebu Caritas. And for that, Father Mike, salamat kay Father Mike ha. Thank you very much. And second, tomorrow kay doon naman tayo launching din sa itong parokya sa mga taga Guadalupe nga 50 ka buok mga gitawag na nato maigsoon o kanang mga scholars nato nga academically gitawag og challenged, no? Tungod kay ang ilahang mga average gagmay kayo onya naghimo tag programa nga makatabang nila. Programa nga naay mo tutor, programa nga kanang mo bisita sa pamilya onya para mamonitor ang kaon sa bata. Onya apil po iyang pamilya through sa Caritas Philippines. Onya ugma 50 ka pamilya ang ato ang gitanaw sud sa Guadalupe area, dili lang sa Alliance of the Two Hearts, apil ang Guadalupe nga parokya. So 50 ka buok pamilya nya ugma ang launching nya nalipay kay ko kay si Father Michael Raipan, supportive kayo sa mga programa sa Cebu Caritas. Og tomorrow at 1 o'clock magsugod ang launching, mahuman og alas 5 sa hapon. Again, daghan king salamat sa to ang mga sponsors and benefactors nga padayon nga nagtabang, nagsuporta sa kalihukan sa Cebu Caritas, ang charitable arm sa Archdiocese of Cebu. Kaninyong tanan, thank you very much. Please all stand. Ang Ginoo manaakan ninyo. Uban ni Father Mike Fortich, amoy hatag ang panalangin sa Dios. Og manalangin kaninyo Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa, dayog magyugmaw kalinaw ni Kristo. Viva Señor San Roque!